mo nga ang imong pag-ampo tubagon gayud sa Ginoo. So unsa may buhaton? Ikaduha nga murag pangutana pamalandong, unsaon nimo pagkahibawo ngang imong giampo gitubag. Okay? So ang tema nga ato karong ambitan hapuna mahitungod sa pag-unong ni Kristo. Pag-unong diha ni Kristo. Piingon ganina nga ang Ginoo magpatalinghog mamati sa singgit sa kabus. Now, kinsa may kabus? Unsay ipasabot ni ini? Kay dili tanan nga musinggit makaila lang ang amahan. Ang amahan di gani kaila sa tingog, di siya maminaw. So kinanglan mailhan niya, number 1 katong giingon nato, singgit sa kabus. Ang buti pasabot sa kabus, kanang tao nga mudangop sa Ginoo ug magpakitabang. Pagpakitabang pud niya nga tumano niya ang kabubuton sa Dios. Naabay tao nga makahimo ana. Would that be possible for anybody of us? Kunya mo yung nga dili, pinaagi kang Jesus. Bisan sa karaang kasabutan, daan na nagsulti ang Ginoo ngang iyang paminawon ang iyang anak, ang pulong sa Dios. Kay ngano nahibaw-an nato nga bisag Dios siya, wa siya makigtupong. Unya ni hangyo siya nga amahan, tung hapit na siyang ilansang sa krus. Kung mahimo, mulabay lang ko ani, di ko ani nga kamatayod kay murag sakit ni. Pero naingon siya, ang imong kabubuton maoy matuman. So makita nato nga kinahanglan mahiusa kita, mahisama kita kang Hesus. Nga sa ato pa sa ato lang dili na to na mahima. Pero uban kaniya, ug diha kaniya. Tanawa ang tanang pag-ampo, di ba? Moingon ta, pinaagi kang Kristo. Ayan. Makigiusa. Unya, nag-ingon ang Salmo, dili makasala kadtong mudangop sa Ginoo. Ang buti pasabot, bisan gani ka ng tinguha, siyempre, ang buhat magsugod mangyod sa desire. Even the desire to pray is already the grace of God. Nga sa ato pa, pag mudangop gani ka, good as ang imong mga sala na pasaylo. Kay dili man ka mudangop, kung dili ka magpaubos sa imong kaugalingon. Sumurgi ingon na to, even that desire, kana nga desire, gitanom na sa Dios kanato, pinaagi kang Kristo. Unya sa ikaduha nga pagbasa, sa ikaduhang sulat ni San Pablo kang Timoteo, niining higayon na, tuan na si San Pablo sa Roma. Nahibaw-an nato nga, sige manggod siyag sangyaw mahitungod kang Kristo. Unya nahibaw-an nato nga, sa ilang nga panahon, pag muingon gani ka nga na ay Diyos, na ay hari, na mahimo nagyug kang rebelde. Kay isa ra ang hari, isa ra ang Dios, ang emperador sa Roma. Precisely nga mutong gipatay si Kristo, kay niingon man sila hari sa mga Hudyo. Therefore, kalaban sa emperador. Na gisangyaw manggihapon ni San Pablo, mautong ingon ana pod. Unya niingon siya, haduol na, niabot na ang panahon, diin akong ibukbo, na yan, ang akong dugo. Now, actually, ang iyang gisulti, mahinumduman nato nga pariho kanang maghalad na may altar. Ingon na altar. Unya mag-ihaw ka og kinta baka or kanding or sheep. Ang dugo ana
imong ibubo dire. Iula, ayan, iula ang dugo. Buti pasabot adto nga ang imong kinabuhi unya, nakita nato kinsa may nagula sa iyang dugo, si Kristo. Asa man ang iyang altar didto sa krus. Now, ang tao nga magampo niingon ta ganina kinahanglan kabos, meaning mapaubsanon nga mutuman sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, kinahanglan iya pong iula, ihalad ang iyang kaugalingon sa Dios. Unsaon man niya paghalad? Ug niingon siya nga katong pulong bitong giingon nato nga ug siya ni unong. Niingon siya nga pag-abot pa lang sa hearing, ayan, napay hearing. Paglitis na niya, tanang mga tao, tanan amigo niya ni biya, pati itong iyang mga kaila, gibiyaan gid siya. Pero niingon siya, apan, nagpabilin ang Ginoo, ug niunong siya kanako. Niunong. Itang mga laki na amantay gipanumpaan sa ako, nga di ko magminyo. Oh. Sa mga minyo, niingon nga dili ninyo biyaan, till death do we part. Ayan. Buti pasabot ba ana nga wa ka makasa? Murag ako mo angkon yug kong nakasag yug ko. Pero ang imo bang sala igo na ba nga mutalikod ka sa imong gipanumpaan? Unya kung tanaw nimong mga kabataan na ay bata nga tungod sa kawad-o nila naa na sila sa plaza magpuyo. Kay ang amahan na mauntay trabaho, agoy nangita na maglain, ni talikod. So niunta nga, sa kinabuhi nato, naamanggi atong mga panumpa, mga kaakuhan, nga atong gitinguha, nga ato mismong gihimo sa amo kitang mga pari, katong nagbasa diakono pa siya. Sunod nga step ana mapari na siya pila ka buwan. Siguro Pebrero, Marso, mapari na pod. Unya, maingon ana na siya, di na siya pwedeng magminyo. Pareho na nako. Ang pangutana ana is mo yung makita ang obispo. Babi, nangangako ka bang hindi mag-aasawa habang buhay? Muna ang question, in town, pitok-pitok among mata, o obispo, di, for now. Sama gihapon sa minyo, moingon mga dawaton ba ni nimong kining babae nga nima sa imong atubangan, nga mahimo nimong asawa, hangtod sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi. O pader, arang uha. Now, muunong ka ba? Now, pag iyon na to nga muunong, bisa kung saon na to, makasa, manggita. Pero ang buti pasabot anak nga, mudangop kita, Ginoo. Ito na naman, bago pagani may nag-away sa akong misis, nakasaha naman po ko. Unya na may mais, di dool sa manok, di gitok-tok. Anay na ko, manok di ay pog ka. Pero nakasaha ko. So giingon na to nga, kinsay paminaw niya, kinsa may muunong. If we talk about ourselves, we cannot do it. No. Kay nga no, tawrata. Pero kung mahiusa kita kang Kristo, siya kay muunong yun, till death do we part. Mauna nga kanunay, kinahanglan kita nga, kanunay mahiusa kang Kristo. Okay, sa duha giingon na to nga, unsaon? Kung pareho kang Kristo, sama kang Kristo, kinahanglan musunod, magpaubos. Ikaduha nga, muunong, nga ihalad nimo ang imong kinabuhi. Unya ka ng paghalad nimo, continuing Tuloy-tuloy siya. Dili siya mahuman sa kasal. Hangtod yun nga mamatay. Ang ikatulo nga pagbasa sa Ebanghelyo, then how would you know that your prayer is answered? Kung saan nimo pagkahibao? Ito. Kita nga mga tao na atay mga pagbati, feelings. Unya kining atong mga pagbati, it would make us or break us as a human being. Di ba? Natiman-an gyud nako nga murag ang bugat nga murag
nitabon kanako ang langit ug yuta, namatay ang akong inahan. Murag wa man gyud ko'y mahuna-huna. Blanco gyud, zero. Unyang akong dughan mo magibugha. First time nga nakabati kong ingon adto ka sakit. Kanang mawad-an ka og inahan. Sakit. Now, kanang masuko po ka, ang imong kasing-kasing dili mahimutang. Pero kanang musimba ka, kasagaran ni bati, I don't know sa inyo, kasagaran paghuman nato og ampo ilabi na santos nga misa. Di ba? Pagawas nimo unsa may imong bation. Gaan ang imong kasing-kasing. Nga sa ato pa, sa pag-ampo nako, bisan wa ko tagai sa Ginoo sa akong gipangayo, I know that He heard my prayer. How? I can feel it. Gaan ang akong kasing-kasing. For example, na ay time nga naingon ko, Ginoo, kinahanglan pa ba ko nimo nga pare o pwede na kong mugawas magminyo para makatilaw po ko ang ilang nakaon. Wa gyoy tubag, bisag gamay, and yet my heart tells me, yes, I need you. Unya, pag inganan nga mo, magpabilin ko, mubati kog kalinaw, kalipay sa akong dughan. Nahibaw ko nga lisod, nahibaw ko nga sakripisyo, and yet I know, deep within me, I know, nga niingon siya, I need you. Bisag makasasakan dako kinahanglanon kanako. So para kanato nga naglakaw pa nining kinabuhi dili unta kita kawad-an ug paglaom. Di ba? Pagmata nimo sa ako, pagmata pod nako, unsa may imong buhaton? Tung una kay manguros, di man. Kabuton man ako nga akong cellphone unya dayong pindot. Naabay message, naabay text, naabay tawag. We want to know. We want to communicate. And prayer is God communicating to us. Ang Diyos makig-istorya nato diha sa atong pag-ampo. Aron sa ingon ni ana, kung kanunay nato siyang mabati sa atong kasing-kasing ug huna-huna, dili ta mutipas. Posible nga madapa. Madasmag, mamukmo. Pero ang tao nga naminaw, mubakod. Ug magpadayon sa iyang tumong sa kinabuhi. Hinaot paunta. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.